Kaya tiso lang ti nalamin natin kini kumpare kakabsat. Pitong nga iwit. Ulag na ko nata. May 1 kilo siguro ito yatam. Di, timakasin. Naimbag nga daw kada kayo kakabsat. Dati man ni kumpare nga kaparparala na yun. Kaya tapan tayo agkumanan nagkalap ti masida. Kaya alamit at kakabsat kini kumpare giti pisti ti tamtambak. Adi kong kunada nga iwet. Ni kumpare dara dyan dadalami nga kuryente. Ngayon madi nga iwet lang dalami kabsat yan ti tamtambak. Mapirdi ka na giti tamtambak da. Nagpapadanom da. Enter kabsat. Kaya dito ilang kanal ti pagalamit ti iwet kakabsat. Barang da malami nga iwet. Il nga kunada. Diyan ni kumpare. Tumanaras. Ilang. Tayo kon. Wain. Geritem teman. Ay naso na yo. Tanah geritem ta. 26. Wain. Data. Tinga to. Kini. Rumah kanin. Lawan na. Dito ka radyo natin. Natayagin. Kiwait. Uy. Tigerges na. Coba. First, ngenala pengatuman. So titala mi apa nga ka. Pisti ti talon. Telulo na. First income. Nagdakkel siguro atang nga ka. Kiwait. Tanga teman natin ay root. Baka nubiklat mat. Tanga to. Tama na din. Wala na. Berarti nih pang to. Ang kanan. Kanan. Ata, suata. Ta. Beli na lang, alam mo na. Diyan na. Di magawat garod. On. Di banda na to eh. Diyan. On. Sibli ka? On. Anong boy? Nagling man? On. On. Baka nakaturog ka dyan boy. Ha? Nakaturog. Ano tayo yun? Teka. Turukan lang. Diri mate. Mate. Nakatakas mang garudan. Ang garod. Nih. Ang garod. Nagling man mga iwat mate. Wala yun, nakatakas ayun. Silim lang pare. Rotasyon na. Tini. Simik kila dyan. Dagi pas na tatit. Kuhin tanga banda. Mate. Berta? Awan. Dagi pas nang kay. Dabo na ta.
Oh nih, ratu jabuk nih. Gimana ini nagpaksa siguro tanay. Awan. Tanay nagkabom tanay. Patitik. Dah. Kaya. Siso na nih. Ini mulu uli. Sige sige patitikan. Alas. Kuti-kuti. Sige lang. Kuti-kuti ata kayo niya. Ay daga ko nakuwang. Ngalakan pa rin lamon. Kesibliatan. Man, man. Aray. Artiso na pa rin eh. Hindi, rata. Mahala. Medyo mo na. Nagtakil. Ah. Nagtakil kabsat. Ni, iwit. Puna yan paray. Kuti-kuti ko nagkait. Kuti-kuti di daga. So ato iti salot ti ko paray. Nagdakil. Salot ti taltalon. Taltalon toy. Gababot ti tambak ko. Uleg. Wala nga ta paray. Uy, nalam ni. Lamtan. Sige mga la. Tagililaw. Sige mga la. Ini kamutan. Duwa gamin nga imam. Magdalis karod. Sala-sala. Katakas manaran. Hindi ano tayo nagdalis karod. Katakas sa manaran. Sala-sala gamin. Nagdalis. Ano pa rin? Oh, naground. Okay na yun. Tertaray kami. Mana? Bansunan. Nagsalasala kami. Luka. Om pare. Katakas. So na tayo majak buru-buru. Dakil boy. Ano? Nakatakas. Okay, ano? Mululi pare. Ha? Mululi jing ataw. Ano pare? Tiga-tiga. Uy, liwat. Jay. Budsata na. May katalo at ang nalatan. Pergamon. Tangay. Ipos na, kabsat. Oh, kuti-kuti. Ako mo nagmanan. Kau teman. Kautoy mo na. Sige na, mabuti ka. Lapos. Hindi maguyod ata. Ha? Hindi maguyod, makatakas pa ata. Hindi mo katakan. Una yung ngariga tayo. Guantis. Iwat kabsat. Ang pirpir di tamtambak. Dakil na juga. Sila ngayon. Lantay ay. Ang siguro tinatang kinakana yan. Tinti abot nga ta niya. Ano na? Siwan?
Gata so nanay. Dali natin. Si Mikil siya. Dali natin. Kalap mo ata. Gini, giso nagsungsungaw na eh. Ta. Takal din ta. Kaya gini pa rin nga banda nito. Tini. Naman? Naman? Nih. Yay. Doon tayo sunan? Bang na yay. Pwede yan tayo abot ka kabsat. Dati abot paw na. Tada naglumag. Bako mululi mo nga ito di tambak jay na eh. Jay. Nagtakkel aja ka. Ang pare. Kalin ka man na. Uy. Nala. Ba natawa smite. Ini awan. Boy. Tigil ko boy. Kala mo na. Ajirad, itutok mo ajirad. Hindi na. Nahala ko ang dandaman, diba? Ang galis lang. Munugin. Daman, daman. Nagli ka tayo. Takal. Sa nga lang yung sakto ganayin. Nabiyagin. Nabiyagin. Okay na. Mati ah. Nabiyag ka rod. Di. Di. Son. Taman na rata. Arte ni iwat kabsat. May kape may kainom nga nalam eh. Ket nalpas kami nagkurinti kini kumpare kaon. Nagiwat. Di igat nga babatit nga kung kuna tayo paray. Iwot ay piste jay Luzon na doon jay Luzon kasti kahit. Kung di Luzon te mabuybuyak di Luzon ka isuti alalain da kahit. Oh, lipipiton dalaan. Di rabi eh. Yung di nagalaan ta ka na rigat na unag di dakil na tatambak ya. Minsan kag dalata pala. Wait, takal yan ta. Kalyenta baka mutang agong dagay kintamtambakan. Ket aging nga na lang dito in kakabsat ti video may aparparalan. Like and subscribe. Don't skip the ads. Ket agyaman kami. Panagbuya. Diyos, ti kumuyog ka na kayo. Amen.